A day in the life sa usa ka bana nga nangasawa og nurse kay nagdahom nga makalingkawas sa kalisod. Another day, another video na sad. Dakong shoutout sa mga bana na nangamuhan dira. Saludo ko ninyo, padayon. Ug sa mga amo na to dira. Salamat sa makanunayong hinabang. Atong dish karong adlaw, buot-buot nga seafood fried rice. Niingon na ra ba ning mga classmates sa anak sa akong amo nga ngano kunong sige rice iyang lunch. Ako ra pong giingnan nga of course we are Filipino, we eat rice 3 times a day, sometimes 5 including midnight snack. Pilipinoy? May gali kay nakasabot ra pod. Ang katong mga nagplano mga muhan dira, i-appeal sa inyong resume kailangan kabalo mo mubugkos ug mo sintipit para sigurado matik madawat mo. Medyo on time ra day mi karong adlaw, mao nang naipayla-ila kung kinagamyan ninyo. This is Mia. The orange one is Koala. Is Coco. Murag ni action nagyug sulod ang katugnaw sa kabukugan mao nang kailangan nagyud mag-jacket 59 degrees Fahrenheit lamang. So mao to abante dayon kay intawon akong amo gahulat. Gusto na unta nako siya tudluan og drive para di na ko musundo niya. Unya kay nakaamgo man ko nga mawad-an man kog trabaho. Mao giila ra nako siya nga mas lami ra mahimong Disney princess. Mao nagdungan na lang dayon mi og kaon kay mao ra tawon ni among pagkakataon nga magkakunik-kunik mi basta na siya duty. Dayon kay nahinay na lang dayon ko og pamilo. Ikaduha na ni nga adlaw sa sala mi natulog nga naman untay kwarto dili pa magsakit atong likod. Ning diretso na lang po di ay ko og panghinloan ning CR sa akong mga bagtos. Nabalakan ako anino kay mawad-an ako og content mao mangayo ko ninyo og tabang. Palihog in town ko i-send ninyo inyong address kay adtuon nato na hinluan nato inyong balay kay akong i-content. Og sa dihang na scam ko diring dapitan no abi na kog natulog na gasilpon pa. Ay, ate, scam. Pag-fishing ko. Kay nagrantan man atong leave, gakutaw na lang po dayon ko og kape. Mas kay arang inita no, kay siyempre Pilipinoy good. Medyo excited gamay si uncle no, kay dugay-dugay na wala ka pangisda sa lawod. Dool ra dening lawod sa mua no, mga 5 minutes ra. Before day ka mangisda diring dapita no, kailangan kag lisensya. Kay og wala unya madakpan ka. Matagaan kag love letter sa pulis. Mao din ni gitawag nila nga big mouth bass no. Akong giuli kay naay size limit. Masakpan unya madaot atong bad record. Pero kaning vlogel why size limit ni kay gabahan ni diri sa lake. Napay stripe bass akong giuli kay pangitawon unya sa iyang mama. Mao day ni ang ebidensya kung unsa ka bunda ang isda diring dapita. Wow. Nihapit na lang po day kog palit og pizza. Niyaw-yaw ra po ko mas ikabaling tuis ng in English. One pizza now na. Mao to pag-abot sa akong kinamangura nangaon na lang pud mi dayon. Kay magpa-washing pa ko kay magpa-service mi sa among sakyanan. Balhin ta sa main event, it's time prituhon na nato ning more or less 3 kilos nga isda no. Dugay na ni akong amo ga crave aning isda ano, maong himaya gyud pagkaon niya. Ini gini. Nami pa sila.